Morning everyone. Di amis tawid. Papa Gabriel. Humana may tuwas amang budik unja nagdamig container dapat ko galon guys kay ditso may kaos dari tubod. Madyo na laman ba nay pangsabaw. So nga na ditso atang trabaho karon di sayang ag kadalakaw ba. Kare mi darhi. Kaos Miss Papa Gabriel sa karaan nga tubod danhi mi mag danhi gadyan mi nagdako guys danhi pod aghang mga lolo lola danhi mo gadyan ni karaan nga kausanan ning tubod. Loaders Dam. Lagay ng labaron kay Sabado. Karong adlaw. Na kisa tong ganahan diha mo atup og kugon. Kana og gusto mo magkuan guys kana bitang magkamalig. Lami ni si Zay atup kaning kugon. Mo ning amang atup sa una. Kaning kugon Lami na si Zay atup guys. Daghan dari ba? Tinagkaos. Hala. Mo awas na si Dayo. Ana ulian na di ay wala ni mangleud. So una kay di naman sa mo awas karon na Hala. Naulian nagtubod na guys aron puno ag tubig Kita mo? Mo ni ag karaan nga kuan kausana na mo. Di ana kasi mag-uwan. Ha? Kaos. Bawo ka ba nga na pito? Ulian kani si uwan pero sa una jud pa. So wa pa ta nagkaila pang mga lolo dani, lola, mga ninuno, amo palagi mga ninuno guys. Kini mag-awas-awas gadzid ni kaning kuan na kanang na ay tubura. Na awas-awas na nganha. Ano man? Nuuno na butin ni siya. Ingan sila guys, ingani kuno kulor kaning bitaw ingani. Na kuno gold. Ngana papa. Hindi kubo na tan balik na to. Mo bitaw lang giingan. Mo pilang giingan guys na kuno bulawan basta na ingan na abaw pud. Mo pa makita na sa mga video kung tuos magsamok. Ya dari. Diyan na ay punuan daring mangga nga aran kaajo. Sa una na to'y tipudan do ka puno dana. Dani jud to. Dana na sa ilawom dan si babaw ag tipo. Kaluha to sa nga tipo, kaluha. Ana may magkatkatan manguha mig bunga kay mga sangagon na gid hang liso. Lami magad ng liso sa tipo guys sangagon murong man ni. Kani nga mangga kuan sa uwahin na ni sa ning kuan tubo. Uda ko na sa nangawa laman ni sa mga kuan dani sanga das pagbagyo na ulian na ba sa pudin taon. Nay bunga dani. Ni sa kahit landong ba. Mara sa gituduan og butang og pandong pano. Landong siya. Ngani dari sa mga guys, amang tubod. Dari sa karangi. Mo nang kawawa aga mang gripo guys nami makausan og pangsabaway. Kuna pa dani mo ni amang imnanon sa una guys. Kani. Karon kana uso man lagi ng mineral, na pa mga bata lagi. Tuas mineral. Pero kami sa una guys nagke dan himan aray may manginom. Kani sos tamis ag kuan ni tubig nay asukal. Mo dyan ay pure nga nay kuan mineral. Ha? Tamis sa baki masud. Kagwang ka pa. Papa Gabriel man nagkuan guys. Ala nay pantat gagmatoy. Hala na guys, kita mo pantat. Naka na pantat. Hala nay pantat dari na naka na Hindi pantat mo sa na din dako na. Na pantat Kita mo guys nay pantat ugis. Asan beli padung? To na. Naka na. Asa? Natin si dari. Ajo to mo. Bisud. Ano pantat guys Wala nakup nagpantat swini. Na de pantat darhi. Ani saka. Pantat libro di hana. Pantat na mo saka jud dari isda guys kaya na adto man na sumpay sa dam. Napay daghang gabi ganahan mo magutan. Nay daghang gabi dari. Mo to na mi guys kana puno na magamong water. Puno na gamong silanan. Mo ni klarong kuan guys saktong lakaw magpasaw sa buhion. Ditso ra jud kaos karon natay pangsabaw sa atang dinang-ag. Nga na si guys sinigkakuan pakuban. Natay pa sa tubig. Ha? Okay. Yan. Manay mong kuan guys tabunan si Jack karon di musud ag mga kabakian. Kay delikado sa musud ag baki nga kainom tag-ihis baki bitaw. Ganan mo. Nami guys. Babay mga panta tala daghan pa na. To na lumba na sila dagan. Prakto buhiin. Udak pala. Isidog sa lupin. Isidog sa lupin ba? Naam di mga pantat darhi. Butang. Dan ha? Dos drum?
Na, buhi naman ko sa papagabril o pantat. Late na may guys. Madyo kayo gibutang lagi sa gibuan na dari na Hadlit kayo sa may mananap ba? Nanapaw? Mananapaw. Maghupa-hupa. Ito. Uli na ang mga person. Nindot ni nga ni magpudyo. Ganang ko nga ni magpudyo. Linaw. Ano? Mamuhi aragdag sang buhiin. Ngani ba? Ngani nga area guys ba? Dadag tubig. Sus, rangga dag lami Basta dadag tubig. Nahan ko basta dadag tubig. Ngani na. May dadag labhanan. Tinatang problema o panglaba. Grabe na lamang baga dari ag kugun. Lami ra ba ni iatop kani nga ni guys. Pun pag na kamalig na to patang butang nga ni atop. No. Pwede ra siguro mo ni iatop ni budik. Malagi pud hadlok. Na guys na inang laba. Dari ka mong labhanan di Dari ka mong labhanan dapit. Naroy nang laba unsa na may mga laba. Human na sila. Yeah. Laba siya ya. Ya wa ka dengeg. Ya. Shh. Ganin na rakaw tawag nimo. Gila makakatawan na makakaglabun. Ay, ito ya dua ka basket. Hahe. Labhunan. Dua ka basket ang labhunan. Wag pa ako nagarbay. Guys, mamahaw tanin tanan. Dami sinangag dia. Sinangag amang pamahaw guys dia. Mahaw tanin jo. Yummy. Tikot. Mahaw ta. Kalami sa sinangag. Wala may itlog, kanahudtan man may itlog. Dia may sobrang hotdog o karin na may hangibutang. Mamahaw ta. Mauta guys. Mahaw ta padir. No guys. Ang mga kuyas, wa pa. Tuwa na ligo og sa jo. Una na may pamahaw guys. Kung tataod na itong mga kuyas, dapat sila galon ba? Dito pod kaos. Wag ko ba so. Mahatak ng taon na yung skim-kim ka mawag katas. Hindi ta katasan yung kusuno. Mahaw. Hindi ka makaon. Hindi ka wag kita. Ayun. Mahal na makaon dun no. Hindi man yung pagkaon. Maglaway ka. Na. Tago. Manakog limpyo darhi sa mga kakiliran. So kanin sa maraming ihaling paso-aso guys ba. Okay, so limpyo na. And then nagamang turmeric guys sarang kadaghan buyag. Nagkuha ko dani ganiha og gamay kaya mga alagaon. Kanina. Wala si Zay turmeric. Dari nakapanghinlo na miss among mga palibot. Lami magud pwedog limpyo agatang palibot guys. Miss on ba pamati. Orange nag mga flowers na pud. Kana unsa na dugduban na namang unsa. Okay, ang karing gulinbiri ni Kimi din hakwaon. Kay ganahan si Zadana. Wala hinlo na agamang darhi. Human ako pang limpyo. Purma. Pagamitis ang kumata. Uy, punulay. Amang ibutangan darig buwak karon di kakaos mga chicken. Di kakaos mga manok. Ay gaalo kar. Di kakaunas mga kamanukan. Ako din do. Tiwas dai mi og pangkuan. Tiwas mi og panglimpyo dato sa among ang garden nandiya adto sa among kamutihan among natong kuanon. Hinluan. Kuan og sagbot ba kay ra makaunod siya. To sa mi dato sa among mini garden. Kuya Ken mooy nag dos dari kay si Kuya Gael to sa kabaw ug baka balhin. So ato mi dadto. Dahil tambayan ng mga pugi, dahil mga gwapa dari nagtambay. Uy, shout out sa mga gwapang nagitambay dari. Nagi-wifi na sila guys. Nagi-wifi ang mga dalaga dari. Katuod na sila sa among tamazanan. Dahil kay makaabot man dari wifi. So dari may maguna ron. Dari na pun may sa mga angkuan. Kamutihan. Tapos papagabril. Kuan si Zedad to. Hinlo. So dari ko mangwa ko sa mga sagbot ng mga pang-ibtan. Agad human naman ang pang-ibti ganiha. Medyo na naman makakubkub ta dani og kuan. Kakubkub ta og unod. Kimi dara ta kimi, do na dagan sa ni manana
singutan kay aron makaunod. Hindi na ta singutan. Luoy. Kaunod agad ang kanang agad ang mais dari pader kay man kuan. Ma, Oh. mama, Oh. lupi. Nakuan na natumba na pag naputol na pag bagdong udit. Putol man ang udit. Nga guys muhag sagbot pang ibton kay arong di mo kuan ba awong sa ati ang kamote. Ibton man ni siya. Gani habuntag dadto mi. Hindo na dadto. Ano ko ka video kay nalingaw mo kog bang limpyo. Uy, ginugol ko ba to? Na si Jay. Yan guys, so naman kamutihan. Kamutihan din kay arong kaunod. Kaunod ng kamuti. Hindi limpyuhan, di man makaunod. May sekretos kamutihan. Makaunod ni si Jay. Makaunod po dahil dahang katay. Noong napi mangi pabutog lang taka. Pag mais na to dani gisab-sab sa kanding. Ha? Kinsa man kabaw? Moabot dani? Hoy, Ginoo ko singi-ingi man day mo nagsabsab dari sa amang mais, dari sa kamutihan. Maso kay wani sige pang sabsab ang kamuti. Ikaw man day nagmiktimas ato ang mais. Puro to spikas katunggi. Gunaay sunggi bakbukan gapon wa pa no. Wasa katuod adto. Sayang manggad si Zawg di makubutan og sagbot, di makaunod. Nga ni basta magkuan og kamuti guys, limpyuhan jud. Kay og di malimpyuhan na sayang di makaunod agad ang tinanom. Mazo na naman ni. Kani nga ni ba nga sagbot guys mo ni panghuaon nato. Namay kamutihan na kay bawo man mo kasi mga kuan sagbot kamuti ray pabilin. Mo ni mo daghan, way daganan agad ang kamuti di makaunod. Ageh di man kadaog sa sagbot. Saan man imong badjing gamay isi. Ala lukat din sa tanang sagbot Kumbati kimi. Lukat nas kimi sagbot Di ara kita na lah. Sudah na namang ibutang ang masagbot guys kaya mo nang idungalig unja. Kaya arong paso-aso ba sa mga tanom. Kumbati kimi, karong natay makaon kuan, natay makaon nga kamuti. Saksak sa ato ang luto. Danis punuan ba rong dali si hulbuton. Dana. Okay. Very good. Very good nga bata. Hindi alagay ng waan namin ma. Dali ra dyan mahumaning atang lihakan guys. Basta teamwork ba. Kusukas ako nga nagkaglawas buzag. Lan sa matukin? Ha? Kumba? Bato? Ito ba sa kanito sa pag... But. Ano itong basak day? Swila dyan mo. Kaning kamot dyan mag-swila. Kaya rong kagrado. Di na magbugoy-bugoy. Bugay-bugay. Kaya hagkan. Gahi. Guys, kagano tayo nakuha guys. Ay! Hinay ka madam. Agka. Naagay. Dala tapos ba? Fertilizer na sa itong mga kuan. Dala ibutang. Kimi. Mo tayo tighakot sa sagbot to Ang tighakot na magsagbot gaming badzi. Kumbati kimi. Butang daday ka tanang idungalig. Pagtanaw ha kay simbakon jag na mananap kim.
Hino nagdato dapit kayuyo. Dali na pa der, mangi-snack sa mi guys. Kay lutas na. Yan palit mi og mais. Tag sa mi unom. Dali loy. Kare ha. Okay. Dalakin. Iliyakim. Dala ko. Antag mais, guys. Antag mais, yellow corn. Wow. Kalami sa yellow corn, guys. Corn busuk man di ay na. Wow. Yes, mananta. Anta. Uy, wala lagi. Kalami. Ay, init. Kalami, guys. Ano niluto? Yes, a yellow corn. Busuk kajug unod. Okay, mi. Dala, guys. Anta. Snack na guys. Taghan. Dubdub siya papagabara ito. Dubdub. Dubduban ang mga sagbot. Karong mahurot. Ano ma? Ang tangan? Okay. Antag mais. Mais kayo dyan. Yellow corn. Tuhon, maka anak siguro may dato guys sa mga mais. Wala to. Nalagi kulo ma. Yellow. Magana makawala ng kulo. Itong puti. Lain man to. Kani kay yellow corn man eh. Tamis man eh. Ay nga! Kuya! Dahil lang duha. Kapag Gabriel ako kuya girl. Okay. Give na lang ako. Pagsahara dahil. Nami ay yellow. Tamis. Hindi ka na itanong diha. Snack time. Hindi man ko kabot. Siras kuya magtiwas siya kay mag hugas sa mga mahugasan. Naghana magdadin na to sa mga Bangkol gat. labhanan. Pero di ko kakuan salam. Masaw sa amin sa mga mabuhian guys. Magpasaw aming budik ug ni budik dik dake. Mama, Ditso panghugas ng mga hugasan. Grabe naghana.